So ayan natong pangutana ni si engineer ha. Cebu City Councilor Alvin Arcilia kay murag kwartas katawhan eh. Karon na ay nalingkamot nga konsehal nga iya paninglon gitong hapit 200 milyones nga mobilization fund mauli pa bagha to sa AM Orita Construction nga hantod karwa kining maong kwarta kabahin ni sa 1.3 billion nga flood control project unta nga karon gikontrol kung bata mas ginhawa ang baha hinungdan nga magbanaw diha maayo sa mga dagko kay kalsada sa south o sa north. Konsehal Alvin, may buntag. Mayong buntag di mo pod oka og sa imo mga tigpaminaw karong buntaga. Konsehal, kini importante gyud kay ni. Kay og karon lang wa man giroy baha kay init man. Iniguan ani konsehal. Murag sakit kay paminawan nga imong gipahibaw, imo ning giukay ang hapit 200 milyones nga mobilization fund kamong mga engineer. So ito kay ani kay matod pa wa man gid iuli kay wa man ito pod ka sugod ang Orita Construction kay way na submit nga plano sa kuan kasi ngano giunsa ni pagka ngano nakadawat mag mobilization fund nga wa pa man sila kasugod. Now, actually oka ba ako nahibulong pud ko no kay for 9 years nako sa city council niya karon ibalik ko ba. Wa mo ko kamatngon kay kana tanan nga bidding ikaw man si bidding moagim na city council for approval kanang to enter into contract sa mayor ani nga construction firm no. Wa yo ko kasugat ever since nga gipakontrata nato ang design og ang paghimo design and build man ni. Yes. No? In 2021 pa po ni gibayran? 2021. Now, ang usas kahibud nga nato kay ang kanang design ba mao na ang program of work and estimate sa gobyerno no pag-determine kung pila gyud ang cost sa project unya ikaw man ana og determine no na ang design na pila ka semento magamit kabilya unsa gitas-on ang drainage suguban pa no so makita dito unta ang costing kung pila gyud ang kantidad sa project ikaw man ang tutua mo tay basihan pagpabidding og mga construction firm. Ang di maayo kay ang PUI, ang Program of Work and Estimate, ihatag appeal dito sa kontraktor. Kaya sila rapod ang mohimo. No niya ang di maayo ani ni kay during sa i-award na nila no sa kana nga construction firm, andi maayo usaray bidder. No, ang appeal ba? Nga, kahibod nga na kay sa syudad sa Sugbo. Kada kong kantidad usaray bidder ani usaray ni bid naglabiha pod. Nya ang di maayo ani sa City of Cebu daghan kita nga mga AAA construction firm. No mga may laki ba? No, nya imposible kay nga kani mga construction firm wa ni mo appeal ani nga subasta. Bidding subasta. Bidding ba? No, so kana niya mo totoo ang gihat ang kana siya pagpagawas ana para nako sa 199 million para nako mura na siya og legal no kay nana may nidaog unya sa balaod banggod ang gobyerno mohatag og mobilization fund up to 15% sa total project cost provided nga ang katong nakadaog sa bidding iya din tong trabahoon mura bag ningong gobyerno ba ikaw na may nakadaog so daya may itampo nimo ya may itabang nimo para madali ning ang maong project ba. Kunsel kadit lang tayo. Ang kining mobilization fund 15% gani base sa katong procurement law. Now, ang maong unsa may gibayran ani i-consider na to nga design and build. Ang katong design and build mo to gibayran prior sa actual nga construction gud sa flood control. Maututuwa siya. Abot man nag 1.328 man siguro. Billion, yes. 1.0 billion. Dako kay ba? Now, ang di maayo ani Oka, naay nagtangag nga kanang ang 1.3 bidding man to. No? So, naay nagtangag ani nga kanang unsa na, sa tawag transaction. So, ang katong nabili nga 1.1 billion na hostage to. Dili to nimo pwede na magamit og lain nga project bisan nagplanning ron pag-ayo ang siyudad sa Sugbo naglunok ta pag-ayo
naglaway lang tas 1.1 billion tungod kay naay unfinished nga transaction, dili pwede pa magamit og lain nga project. Sir, doon na ba mo specific month, unsang buwan na gibayran in 2021 ang mobilization fund nga 199.3 million? Sa documents nga ito nadawat sa Commission on Audit, kundi ko masayaw o kano kay wa magpoderiroy papel, mga June siya 2021, nigawas na ang chiki. Oh, sayaya na yate. Now, sir, doon na ba mo'y communication uman sa inyong executive session, doon na mo'y communication nga gipadangan to sa Orita Construction? Now, trabaho na siya sa City Legal. Muna na ang nabalisa ko uka kay ang siyudad sa Sugbo nawa ang 199 million na hostage ang 1.1 billion dili pwede idapat og project kay nagtangag pa nga transaksyon. Ang siyudad sa Sugbo maski usa ka step nga mag-recover ang 199 million wa man kamot. buhat. Wa man ning kamot ba ikaw ko no paan ka 10,000 og tao dili ka man ning kamot maulit sa imong 10,000. Paggabihan naman gina ani. Now, kunsel, ang ako lang concern is, dili naman ni mabid, kay, na may winning bidder. Pero, as to, ano saan eh, mamutunhay, kay doon na, di ba doon na slippage fee, penalty? O na, Mga ana, oo. unsa may tabo ani, mga buhaton, unsa inyong i-advise nga to sa City Legal Office, unsa buhaton, o na, doon na may gihimo po ang lakang after sa executive session ninyo? Now, ang ako di ko ka-advise nila no kay mga abogado ko na sila legal sila ako sa ko ka industrial engineer no. Ang ako lang yung gipangutana sa City Legal na by steps nga mabalik na to ang 199 million Correct. masira ang transaksyon para ang kana siya nga pundo magamit na siya og lain nga project. Ang giingon nila no sila ko no ideklarar nga murabag Failure of bidding? Failure ang contractor nga ni fulfill sa iyang unsay tawag ini sa iyang katong iyang gusto ipatrabaho sa gobyerno. Mura ingon ana ba murag ideklarar unta na daw committee mo deklarar ni after adto diha na kuno sila mobuhat og legal action. Ang di na ko masabtan more or less 5 years no 5 years ago na nawa ang kwarta ba ako mag-ingon yung nawa 5 na katuig opinion. wa may na dapat nga project unya mo totoo nga naikag akong dunggan kay actually ang resulta gyud nako ani niya sa transaction gyud pag-ayo sa detalye kana si Engineer Luwil Corominal kay sa tanan nga ni pirma sa transaction siya ra o kato si Floro Casas maoy gi withhold ang iyang kaning kuan iyang sweldo niya si Casas wa naman to no si Luwil na apaman kay regular man ni sa kaning engineering liman ka gikan March hangtod karon wa siya sweldo Diyos sa gabi. no niya daghan kay namirma nganong siya raman Ita. Now, kani, Konsehal, ang ako lang concern is, kwarta ni sa magbubuhis. Ina na to, kwarta sa magbubuhis, gika pondo ni from DPWH, gi-download diha sa Cebu City government. actually ka dili sayop no dili ni gikan sa national kwarta gyud ni sa Cebu City government? Cebu City government yun ni Dakuha na, abi na ko, DPWH, kaya akong naibawaan sa mga nag-unang Dili, mga balita. dili. Dakuha man aning kurtahan. Now, now kung imong tan-awon ang kanibang binuang sa flood control na Cebu City kana nga transaksyon nauna tinood. Last year pa ba ito nabulabog ang flood control niya? Kani 2021 pa. Pero, kunsal, ang AM Orita Construction, mga po'y kontraktor, nakakita mo ko sa mga heavy equipment ay markang AM Orita. Kanang sa Cebu City Medical Center, sila man po to. Ang Dili ilang na mga kita. ang ilang mga heavy equipment gi-pull out na, di ba to pwede maulay birahon just in case. Unya nadumduman ba po ninyo ang address ning maong construction company? Ako hibawaan ka kaning AM Orita dako kani nga construction firm sa Manila ba wa ko kibaw nganong nahausyaw ni ang transaksyon dere sa Cebu no naabay na huhungihong raha istorya nga naaray a certain contractor ni abang sa lisensya ni AM Orita niya may gigamit dito pag bidding. Mara ingon ana nga istorya ba Agoy, huhungihong ginoo raha ko.
wa man tay ebidensya ana na ha. So more or less ingon ana daw ang nahitabo. So, doon na pa ba kayo laing schedule of executive session para ipatawag yun ang Orita Construction? Now, wala na sa trabaho na sa City Legal, no? So ang murag ilang ideklarar nga ang katong nga transaction murabag say tawag ini kanang ilan nang sa term ilang gigamit basta na sila term gigamit nga isira na nila ba? Basta kasika ni no, kay, actually ang sa Commission on Audit sad nga kanang say tawag ini kaning ilang finding? ilang nga recommendation good sa mga project nga unimplemented ba for 3 years kinahanglan yun na siya kwaon nya kanang i-revert to other project ba. Now ang kaning AM Orita wako kibaw ani nga naamgod ni sa flood control nga account, no, wako kibaw ani ni nganong hangtod karon nagtangag pa ni sa kanang transaction sa siyudad sa Sugbo considering more than 3 years naman. Biya. Now, unsa may nagka-istorya mo Mayor Nestor Ani? Kabayan ani mo ang di ako pagtuha sa mga naunang puro ni taga puro kwarta ni SDP but karon di pa ko kahibaw nga Cebu City government funds ni. So unsa nagka-istorya mo Mayor Nestor kabayan ani? Sika ning kwarta ha? Wala may magka-istorya ani ka pero based sa paper trail nga naana ko pag-assume of office ni Mayor Nestor July man to. Pag July 15 mismo nisuwat dayon siya sa head gani sa accounting office mangayo siya sa tanan nga document ani nga transaksyon. Mao'y ako nakuanan anya maula na naibong lang ko nga ang siyudad sa Sugbo ba maski usa ka department ba wa gyud nagpakabana nga ma-recover ni siyang kwartaha considering ba daghan kay tag need gani nga ang ngay gastuan nya ang di pa gyud maayo kay na hostage lagi to ang nabilin ana nga kwarta dili na to madapat og lain nga project. So unsa may pa man nga transaksyon. Sir, Gonzalo, wa ba mo'y plano ipatawag yun atol sa Cebu City Council session kaning Orita Construction kay murag wa na magka-schedule sa executive session? Now, ang base sa ako nahibaw-an nag-executive session na ang previous sanggunian ani nga transaksyon niya naa na dito si EM Orita. Now, andi maayo ani ni no kung magsigitag patawag nila nya way lihok ba kay ako hibaw-an murag ipadad-an naman ni sila demand nga ipauli ba ang kwarta gikan gid sa engineering ba Ipauli without interest kay wa man sila nabuhat yun. Gusto gaya hayas. Sila ba nagkaginaan sa mga kwarta sa Cebu City government? Oo, mo na nga niingon ko dito sa City Legal i-file ang kaso para ang korte na mao'y mo decide unsay solusyon sa korte ana kaya ang gikwarta nga nawa niya wa mo gi project nga nakita or nagplano ka nga posibleng i-blacklist ni sa mga umaabot nga mga bidding ang Morita kay mo appeal nig bidding dagko kayo na ni magagsira loan bidder grabe hapon na Now, actually, karon baka nagtanaw pa gyud ta sa sitwasyon sa siyudad sa Sugbo kay sad to say ba naapoy lain nga kwarta 1.3 billion ba no gikan na sa local development fund. Yeah, kung totalo na to ang LDS 23, 24, 25 so niabot na siya mga 1.2 billion po na siya. Andi maayo sa tanan nga project na lista nga gipunduhan sa local development fund way maski usa na nga project nga na-implement. No? Ingon ana kahinay ang engineering ba? Dili wala magkuha og tawo ng inyong ubo na inyong engineering mismo. Di PW. Na actually si Mayor Nestor naglabad na iyang no last year mga October siguro ni ana siya nako bindi nagid ko kadaan ng engineering kay labad kay SO ba. Kay ang usas basihan gud ana ang pagbuhat man sa program of work and estimate yes, usa siya mabidding nya usa siya ma-implement ang project sa pagbuhat lang daan og puwi og ka way maski usa nahimo no so mao na ako silang giingnan namin taga di PW bakit anak ko Consel Alvin
Anas coffee shop na nakausay makita pa nimo ang uniforme nga t-shirt. Ang kape-kape, may meeting na sila tingali or meeting lang. Nagpa-relax outside of the city government office. Mo na ba? Bakit sakto ka, no? Ang hindi ako masabtan ba? Yahay pas Ako ko silang giingnan. Oh, ako silang giingnan ba? Kung kompleto na to, kita puro ta engineers. Kung kompleto na to ang atong percentage of accomplishment report, ako sad to say, zero mo. What ay nahimo? Diba? So, akong giingnan nga, panahon biya sa na nga, maginuktok punta ba, nga atong gibuhi sa atong pamilya, kwarta ni gikan sa siyudad sa Sugbo. So, kita sa una, estudyante pa ta, watay tulganay, kay buhat og feasibility study, unsa pa na, mausa nung tanay atong i-exert nga effort, nga kung natay trabahoon, ato din ang trabahoon. No? So, Oh, yes, niya, ang di pagit maayo, kay paglingkod nako ang city planning nga mo determine sa project, mo identify o si engineering, wa gyud magka-meeting. Wa sa dili Everything. ko baka-story why coordination good. Why coordination? The same po sa DPWH o si engineering sa siyudad sa Sugbong. Now, ang andi maayo kay si DPWH ba? Si DPWH na siya project niya sa Cebu City Engineering po na project, the same location niya, the same project. Oh, unsa na double billing? O ya nabayaran na ni? Wala. No, mao na nga ato na siyang gipang-resolve. Yes, so, karon Peter Cayetano matod panglakson nga usa ka project duhay bill. so mao na nga ato nang gi-reconcile tanan nga ang magplano si DPWH kay karon ting project na ating submit naman sa project no October 15 magsugod na ang deliberation. Si engineering kinahanglan mo pakita ni DPWH mao ni amo mga project for funding. So kaning 1.3 billion nga gi-mention nimo Kunsel Alvin, mabalik ni sa general fund o sa pasabot ani kay wa man gini na. Oo, mabalik na siya sa general fund pero i-realign pa na sa city treasurer, kinahanglan pa na siya i-supplemental. Kay wa man. No, wa nahitabo ba sa 3 years nga lista murag ako iba 100 ni kapin ka project nga dili cannot be implemented. No, ang usas problema sa dana kay ang gipang identify nga mga project na bilong og private lot. Sus paita. Mao Ni ni kung ganong kawapan ninyo malista nga wa man na ninyo i-identify daan o sa nato gibutangan og pundo kay sayang ang kwarta. dagang badsikero na sa Tihol kay Kunsel karon lang yung nabulabog ni. No, basta si Mayor Nestor karon maluoy ko naglabad jud iyang okay dili cooperative ba. Sige lang Kana ako ganing- tawag confused ni store ani. Basig na ikatabang ang katawan. Diha ninyo, hadi ninyo ikaw ray ulang di ukay ani matay. Kuapon may kay bawg hain ani urita construction instead nakalimot na lang inoon may kay matabunan sa dagang kay isyu. Unya karon na ukay nimo kaming taga South District magpasalamat nga na ay Alvin Arcelia ani. Kay wa may kay bawg hain naman ni kurtahan nga. Kadak No, ang kaning- 200 milyones. Ang kanang 1.3 billion puro na flood control sa South District. Kung nakakita ka sa lista. Sus, bayani Puro ang na area. dito ninyo. Kinasangan, tagundol. Sus, murang nahimong resort. Oh, so inyo na dito tatanan. So hoping nga tarong pagkaplano niya. Mambaling flyover. Sus, grabiha yun. Bang San Roque, but, Kunsel, magpaabot mo yung update ninyo. Ano ay taon nagbiyahing isyo ha, kay murag, tisa, o labangon, mura na sa dagat, panahon na po, nakaroon tingin ito, ano noon, kung mag-uwan, mura nag-resort dito, sa Siangco No, area. actually ka, na ako isulti ni mo ba? Ang engineering na to before, ug sa karon dako kay sayop. Now, ang kung imong tan-awon, ang gibuhat sa laing nasod, kung buhat sila karsada, ang kilid ana ortong nga greening program yun na ngano man maka-absorb ang tubig. Correct. No? Bisan mo adto kag LA sa Amerika, ang Amerika disyerto na sa unang LA, pero karon kung moadto ta, daghan kay yung tanom. Ano man, nag-effort yun sila. Kanang Now, bukid nila sa kanang tibuok California north ug south. Makita ni mo bukid ini kabuntag murag puros puti kay sanapan atong mga snow pero ini kaudto makita mo dagkuas kahoy nya
gibuhi gina nilang mga kahoya di ay Konsel Alvin. Dili sa ato gipamatay man hinoon. di tinuod na, no? Actually, akong giingnan si DPWH ba, nakadungong siguro ka na kanang ang kilid sa karsada karon. Ako tanang lungagan kay butangan og kahoy ngano man. Kung imong tan-awon ang design si DPWH o bisan sa Cebu City Engineering, naghimo tag disyerto og dako nga swimming pool. No, kay kung imong tan-awon ang karsada sealed ang yuta, ang sidewalk sad sealed sad. Walay maka-absorb gud, walay maka-absorb. Oh, so now based sa science ka, ang kanang 1 square meter maka-absorb ng 25 liters per hour. Yati daghana gani ho. Oh. So, ang usa ka kahoy, kung butang na nimo naratri, maka-absorb siya og more or less 450 to 500 liters per day. Still. So, para nako, ang ato mga engineers nga, ang way of thinking ba, na ay drainage siya, dito ra hagbong sa sapa, dito ra hagbong sa dagat, maura na ilang. Pero og tao boy problema. Kaya di kagas ang tubig pa doon dito. Konsel Alvin, in some other times, sir, ha? I need taas ka discussion kabayan niya. Ano niya? Wala yung kukukay ito, kwarta ni Cebu City Government. O niya, lipay Oo. ni, nga, imo ning giukay. O niya, in some other time, please, tubaga mo mga pangutana kay si Glenn Tonto, kabagol mo rin, hasta talamban, bahaan man. Sir, salamat sa imong time, ha? Puto na ito, nagkilapay mga commercial. Standby lang. Salamat. Sige, habay. Sige, sir. Salamat kayo mo, may buntag. Konsel Alvin Arcelia, Morbida. Karon pa ko, nalimot ako ng isyo, ha? Matitakuha man. Ay, man, napita, gid sila nakasapi po. No?